Tulo ka mga benepisyaryo sa Tupad Program ubos sa Dole sa Davao City ang gitangtang na sa listahan sa maka-payout. Atong ibalik si Argel Relator. Upad man na siya, nagilis na no, manilhig na sa siya, lain-lain na po ng lugar. Pareha na po yung sagbot, pa-picture na deron. Mga na kahawd ang atong mga Pilipino. Makita sa video kining usa ka babae nga nagdala og silhig og dustpan. Makita sab ang pagtagak niini sa hugaw sa dustpan, dayon gisilhigan. Apan makita sab ang usa ka lalaki sa tuo nga bahin nga daw naghulat. Taod-taod, gilayong gihatag sa babae ang silhig ug midagan ang lalaki padulong sa kalsada. Dayon gisundan sa usa ka lalaki nga nagdala og cellphone. Post kadali, dayon ang lalaking nagkuha og lagway na sab ang mikuha sa silhig og dustpan. Dayon makita na ang babae nga lahi na og t-shirt og nang limpyo samtang gikuhaan og hulagway. Samtang nag-ilis na sab ang duha ka lalaki. Sa pag-imbestiga sa Dole, nasayran niya ang tulo nga nakuhaan sa video, pulos mga benepisyaryo sa Tupad Program sa Barangay 3-A Davao City nga dunay katungdanan nga mag-community service. Sa pagpanubay sa Dole, ang pag-ilis sa maong mga benepisyaryo sa ilang mga suot aron ingnon nga nagtrabaho sila sa managlahing adlaw. Gikumpirma sa Dole Davao City nga kabahin ang tulo sa 300 ka-displaced workers sa maong barangay. Ubos sa Tupad Program sa Department of Labor and Employment, makatrabaho pinaagi sa pag-render o community service ang mga benepisyaryo sulod sa 15 ka adlaw kung asa makadawat sila og sweldo nga katumbas sa minimum wage sa usa ka lugar. Human mahukmi nga wala gayud naka-render sa saktong serbisyo ang tulo og dunay kalapasan sa Tupad guidelines, gitanggal na sila sa Dole sa makadawat sa payout. 427 pesos matag adlaw ang madawat sa mga benepisyaryo sa Tupad. Unang giimbestigahan sa kapitan sa barangay ang maong hitabo. Voluntaryo sab kuno ang tulo nga mibutyag nga dili na mo padayon sa pagserbisyo ubos sa Tupad. Kanin tulo, wag yung ko kabalo nga naghihimo nila na despite na naa sila kontrata sa Dole, gisultian sila isang himuon, I even conducted investigation to them. Ngano inaniman mo nga wa sila katubag. Wa sab kuno masayod ang kapitan kung hinimuan na kini kaniadto kay unang higayon nga niagi kaniya ang pagpatuman sa Tupad Program sa ilang barangay. Before na ay mga tupad pero di nag-aagi sa kuha. Wag yung nag-aagi sa kuha. So there is somebody na siya ang gina-disseminate diya sa Tupad. Ni parayag sab sa iyang pagkadismaya si Congressman Paulo Duterte kansang budget sa Tupad gikan sa iyang opisina. Sumala niya nga daghan ang wala makakuha og benepisyo sa Tupad, sanglit dunasay pipila nga ni-claim sa makadaghang higayon gamit ang daghang pangalan kada usa ka tawo. Duna na matud pay lakang iyang opisina og Dole aron madakpan ang mga nagpamakak nga mga benepisyaryo. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.